Mga kaigsunan po ni Kristo diya sa Pilipinas, sa Kabisayan ug sa Mindanao, labi na iyo diya sa Bisaya, diya sa among lugar, sa Maasin, sa San Isidro, Malabo, Kantag, sa Lungsod, ug sa Mindanao, diya sa Tagum, sa Davao, no? Karong Dominguha atong pamalandungon ang mga pagbasa nga hisgutan nato karon, no? Ilan na yun nagkini kami mga Domingo sa pagkabanhaw. Ang atong mga pagbasa karon nagsaysay ng Ginoo nagpili ug nagtawag sa iyang mga tinubyanan diha sa pagpadayag sa pulong sa Dios ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ato makita ka ng pagbasa karon nagsaysay ng Ginoo nagpili, no? Ug usa ka tawo nga diin ug usa ka tawo, duha ka tawo, ug nagpili sa 7 ka mga laki nga nahimong alagad sa mga apostoles. Kini tungod kay niadtong panahon na nagkadaghan naman ang masumusulod ni Kristo. Salamat sa Espiritu Santo nga nigunsad kanila ug nagmakugihon sila ug dawat sa walang espiritu aron walay paglipod-lipod, walay kahadlok, gisamyaw lang mayong balita na si Kristo namatay, nabanhaw ug mabalik ngadto kanato. Ug gisamyaw nila ang mayong balita, no? Sa kaluwasan. Ang mga apostoles nagpili 7 ka lalaki nga puno sa kaalam sa Espiritu Santo. Ug usa kanila si Esteban nga puno kayo sa pagtuo ug sa balaang Espiritu Santo aron pagtahan sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad, pag-ampo ug pagbalaan sa pulong sa Dios. Kini nagpunting sa usa ka tawag sa pag-alagad sa Ginoo. Ang mayong ganita kung sa manitong pag-alagad sa Ginoo, di na kay musimba na dito, magrosaryo, o dagot ug kadila, kinahanglan puy anak ang mga pulong sa Ginoo. Dunggo na to, no? Diha sa mga pagbasa, diha sa mga homily, no? Sa mga pare, sa mga katekista na nagsamyaw sa mayong balita, sa mga lay ministers, labi na itong mga kapilya dito sa bukid, o karon kay di man ta makasimba tungkol sa quarantine, lockdown, ubang mga lugar, mao na diha ta sa tumbalay, paminaw na to ang pulong sa Ginoo. Pinagi sa pag-live stream, sa Facebook, Instagram, upang mga means sa communication aron kita makalungog sa pulong sa Ginoo. Ang tawag sa pag-alagad din lamang buruhaton ug misyon sa mga pare, sama sa among gihimo, mga misyonero, diri sa Argentina o lugar sa Pilipinas, o mga religyoso, kundi lang kanang tanan nga binunyagan sa ngalan ni Jesucristo. Si Jesucristo unta ang atong sumbanan diha sa atong pag-alaga, matag adlaw diha mismo sa atong pamilya, katilingman ug sa tibuok nga katawhan labi na gayud sa makaigsuonan nato nga nagkinahanglan sa atong mga tabang. Kining mga panahona daghan atong mga igsuon nga nagkinahanglan tabang. Dili lang butang na kalibutanon, butang na kalanon, no? Kanang mga sardinas, kanang mga noodles, o kanang mga bugas, dili lang apil po ang mga butang espirituhanon diha sa pag-ampo nga unta magmalig-on. Kay kung naakit 7 ka anak, naikawalo ka anak, huwag kay trabaho, kay di ka kagawas, di ka mamasahero, dili ka makapaghinlo, dili mo baligya ko kasi mong sari-sari store, wala ko mo palit, tungod kay way kwartang nga tao, no? Kunya, samtang mga umulito, ang mga anak, yung mga nakabaw, may makasabot na siya na kaya anak at 2 years old, 3 years old, 4 years old, nakabaw na siya coronavirus. Mangita man na. Sige datag sardinas, no? Mauto nga ihukad dito sa lamisa, no? Noodles, sardinas, no? Mangita man po na silang isda, mangita po na silang tulingan, mangita na silang bariles, o bang mga isda. Ulamin na kayo kung mag-Domingo na fiesta na wati tinuang baka diha, wati tinuang manok diha. Mangita man po na sila. Mao na nga ang amahan nga sigtan ang sa iyang anak. Naluoy kayo
Nya kung kung sige lang dia sa bahay, mukha mo lang galor, di mo pa mo sa pandesal, mo palit man ka, asa ka kwarta. Dili man paigo nang imong, I don't know, kung magpaigo man ng 10,000, 8,000 imo diha, kanang imong mga benefits na imong nadawat yun sa gobyerno. Unya bugas, sige lang bugas, no? Mangita mo po ng uban, ha? Kung sa mga spaghetti, kung sa pa na, kung mga birthday mo na, usay sa kitang ta, labi na yun ang amahan, kung inahan na magtanaw sa iyang mga anak, nga, nanghita, laming pagkaon. Kanito sa silingan, nagpahumot, no? Pinritong isda, no? Kung niya nga ito bihakwan lang, sardinas lang, muna nga, luoy po, no? Muna nagkinatawag mga tabang. Ulaw na sa tanan, nakita mo na tao, espirituhanong, nga dili siya mabugnaw, nga dili siya magmahay. Saon man pobre man ta, no? Muna di man ta doon sa luwag. Kaya ganito naman, murang uso naman ang karoon nga, doon gali ka sa luwag, doon ka sa mga politics, ubang mga agency, no? NGO, ubang mga government organization, mautoy mo matabangan, mautoy mo itong matabangan, kaya na ako diha, no? Kaya nakalista diha sa lista uli, mau na yung bay. Unya, after siguro 1 year to 9 abroad, dato na, nagyang pinakata dito, kaya mau may nakalista, lisod kayo. Kung makagihon ng tata, para sa mga buhat din mo karon, hapit kami nahagpong isa suba, no? Kaya gipangita ko na mo kadtong na pobre. Karon buntag nang hatag ni 2 kilos nga patatas o usa ka lata nga Coca-Cola, Sprite, no? 600 families. Mayong tagpila ka almost how many bila kali mau to nga kami nanghatag ni pagkaon mo nang gihatag pagkaon lang di lang natin marilig goods pagkaon lang itong ihatag ipangita na mo balay to balay katong manghilit katong madarpes karsana dito na mo tagaan kay karon na man sila mahapitan kung na yung marilig goods mo kan tuwa dito sa sudlok tuwa yung tawid kay ulam dito nang barong-barong lang rukay lay bumbong mau to itabangan ang tuon to kamu mga katikista, kamu mga lay ministers, kay dili paigo ang mga barangay captain o mga konsihal o ang mga government officials, no? Nga mutabang ini kamu mga lay ministers, katikista, how many katikes? You have to be volunteer ngadto sa simbahan, unya I hope the parish spirit you have to organize for that, no? Mao ni apil ko mga pare, no? Magunsa man na, no? Mau na nga tabangan at sa kay mo ni. It's a reality, no? We are now in la reality. Nasa kalisod. Daghang pamitabuan kanato karon ng mga panahon na mibati sa tumang kagul tungod kay ang kamatayon sa ilang mga mahal sa kinabuhi dili malamayan sa daghang paryente ug kaila sa Pilipinas, labi na sa Metro Manila, dili po sa Argentina, Italy, tanang kalibutan, tanang nasod. Ang uban gani, dili gayon makatapon sa ramay ug lubong. Tungod lagi sa COVID-19 o makasubo nga bation ang mga biktima sa COVID-19 nga nangamatay dili gani mabisitahan sa ilang mga mahal samtang naa pa sa ospital. Karon tuminguha si Kristo nga nabanhaw naglingkod kanato nga taliwala sa daghang kasubo dili kita mamuhi sa pagsalig kaniya di na tubuhian hugto na to mo na nga yung hugto na tong bakos na to ayaw buhi si Kristo buhian ka rin ayaw na siya ayaw hugtan kaya Ginoo buot nga mutabang kanato siya nga miayo sa kasubo sa pagka sinalikway may pasalig kanato nga mulaon lamang kanunay ang mutuo sa Dios. Siya nga nakasinali sa silakong kasubo samtang muhi pa siya miaw kanato nga musalig lamang samahan kay siya nag-andam og dapit matakusa kanato. Hinapunta kamo maginikanan inyo nang isulti sa iyong mga anak, no?
ayaw nasaw ta maday, wa man ta COVID-19 man ta, wa man ta di na nakasabot. Imo na sila i-encourage, no? Ang Ginoo tabang mo, ay ko ba na? Ubakuhon makatuwa tag barilis, ubakuhon makatuwa tag manok, ubakuhon makatuwa ta nilaga ta ubaka, no? Aron makahigupong init, no? Lindot sa kaayo. Mo ni ato we have to encourage for that, no? Because God is provider, no? Ang Ginoo utabang nato, no? Mao na nga usahay, magtanaw siya mga anak, no? Luway tao dito, ang tigulang, no? Mao na nga, nato yung sa, or nato yung, kuha nga, bisang pa sa kapobre, bisang pa sa kalon, pag-amot sa rin kung nalipay yun, no? Kung dako kayong kalipay, kung iyang didapit ang mga volunteers, no? Uban kaon kaniya, we have to be a good example, no? Sama, sa unang pagbasa, ang Ginoo magpili gayon kung mga tao magpatiman ka nato. Pinaagi sa may ugmaong paghatag ka nato sa itong gikinahanglan, ang Diyos magpadala kung instrumento diya sa simbahan, aron atiman ang atong pagkulang. Kini mao'y makapalipon unta ka nato nining panahon sa kasukanan. Ang atong mga gobyerno naningkamot usab nga matubag ang atong pamabuhian panahon nining krisis nga atong giatubang. Busa maningkamot kita magmalipon subay sa pagtuo nga ang Dios aniya nagikuban sa atong mga kasubo. Kung nabati man nato nga kita daw gisalikway hinungdaman nato nga sama sa gisaysay sa kalong pagbasa ang atong manluluwas usab nakasinati niini. Dili kita mauray naglisod, dili kita ray mo'y nasakit. Naguna pa kanang si Kristo nga nabanhaw, ang iyang pagkabanhaw mao'y atong pagsalig nga dili kita magpabiling sa kalisod ug kasubo. Makabangon kita gikan sa kangit-ngit ug musanag ang atong pagpuyo. Madugta man kung mapahulay ang atong gipuy-an dinhi karon nining kalibutan, apan giandaman kita sa manluluwas ug pinoy-anan ug lawas nga walay pagkatapos nini uban kaniya sa langit. Busaya pag-uul salig alang sa Dios, no? Siguro nakasinati mo dakog kalipay, nakita ko sa picture diha dito sa bukid, diha sa Batuan, diha sa San Isidro, malapit ubang lugar nga Bitugat, no? For the initiative of bishop, no? Ug sa ubang mga pare, no? Sa kalayo na bisag kantila gisuroy nila ang Blessed Sacrament ngadto sa mga kabukiran. Nindot kayo ni siya, no? Aron kay mao man ang hatag nato kusog, no? Mao man ang hatag nato kalipay. Mga tong paglaom nga ang Ginoo mutabang kanato sumala sa ato mga pagbasa karong Dominguhan. Hinautong ta pagigsunan ko ni Kristo nga dili takawad anong paglaom. Salig sa Ginoo sumala sa inon sa mga pagbasa karong Dominguhan. Ang gisaysay sa Mahiri gamit dito kay hapit naman ang pamilya sa pagsasalangit sa Ginoo o sa pagkunsa sa Espiritu Santo sa Pentecostes. Ang Espiritu Santo mayon niya magmatuod sa gugma sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinunan ug ang magpahigayon sa iyang kanunay nga pagkana uban kanila. Ang buhang nagsaysay kanato sa ato na karon nga gituhan gitawag nga sakramento sa pagkumpirma. Pinagi sa pagpandong sa mga kamot sa mga manununod o sa mga apostoles na itong nabasa niya sa unang pagbasa, na itong nadungog, pinagi sa pagpandong ang Banal Espiritu Santo mungkunsat sa mga kakusakan nato ang kita mahatagan o gahom. Nung gahom, nung agimat, anting-anting dili. Gahom diha sa pag-alaga to sa Ginoo. Gahom ug dakong gugma nato sa Dios. Makabatong kita pagsalig nato kaniya. As the Holy Spirit, no? Pamayo ang Espiritu Santo nga magkunsat. Labi na gayon kung kami kung masinag nato ang kalaay. Kaya di na kita magagawas, di kita magkatrabaho. I hope na karon mo rin nagsugod na siguro mga uban na mga employer, no? O mga factory, nag-abre na, mga ito na mo, mga narbaho na mo, unya usahay,
murag naanan man ta sa una mga matag dugay, naanan man ta sa una nga sige pahulay, sige tanong TV, sige chat-chat, sige kuhan, mao na ayaw pagpadala ni anak. Hinumdumi nga anak kay pamilya, hinumdumi kay na kay mga anak ng eskwela, hinumdumi kay na kay mga anak na nagkinahanglan nga gusto kong kaon, ngalang pagkaon, no? Mao na ang paningkamo. Kung batayo kung tubati ng kalaay, try to invoke the Holy Spirit. Uban sa iyang mga gasa ngadto sa kumpirmahan, ingon sa iyang pagpunsay ngadto sa mga apostoles, sa panahon sa Pentecostes, sa mga kasulatan dili kayo mapiho ang unsay may tungod sa bunyag, unsay may tungod sa kumpirma, apan kabahin na kini sa atong pagtuo nga duha kini ka sakramento nga may kaugalingon nilang mga sangputanan. Sa buhat 19 chapter 19 verse 1 to 3, gisaysay kita nga usa ka higayon na si San Paulo ngadto sa Efeso. Dito gikahibalang niya ang pipila ka mga tinunan ug sila gipangutanan niya, nakadawat na ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala kami mahibalo kung doon na may Espiritu Santo. Daghan mga Kristiyano nga karon sama usab sa mga tinunan dito sa Efeso, wala gani mahibalo o dili makabana nga doon na dahil sakramento diin makadawat sila sa Espiritu Santo. Ang buhat nagsaysay kanato sa liyok sa Espiritu Santo sa mga gagmay simbahan katilingban. Siya nagtawa o nagtukmon ang naghatag sa kadasi, kalikon o kusog ang nakapudapod sa mga kasan. Kini gipadayon gihapon karon. Kadaghanan na natong mga personal ang giduwa natong mga kaigsuonan, no? O nakita nako nga nagkinahanglan pa sila kadasi, kalikon o kusog. Karong kanya buntag, no? Hapdes Pilipinas, gabi buntag karon sa Domingo. Netong pagkasabado, nagsuroy ko, nanghatag ko mga pagkaon, kitawag mo biyandas, giputos na siya, dako kayong kalipay sa mga tao. Pero ang tingnan kini pagkaon namin, pero salig sa Ginoo, gihuma ka sa Ginoo. Ang usa ka tigula na halo wala na inipon, may usa na salamat sa Ginoo. Thanks be to God. No? Wala siya salamat ni Father, no? Salamat sa Ginoo. Kung tamaw niya itong buhaton, magpasalamat ta sa Ginoo, kay katumutuo kaniya makabatun o grasya, makabat o grasya. Katumusalit kaniya, makabatun dakong kalasi. Katumudahog kaniya, makabatun o panabang. Mauna, karon kay isaulog ang mga buwa anglaw sa mga nanay, napunta ang mga nanay, nga nakasinatid daghang mga experience. Gitawag na ito paglutos diya sa kinabuhi, makasakit, no? Sa mga anak na namatay, mga anak na nagsiliaw, mga anak na dili namutahod nila, mga anak uban pa, no? Ayaw kawatin paglaon, iyan po. Kaya ang gahom sa Ginoo dako kayo. Sampang sama sa gihimdom ni Santa Monica, nga si Sagutin usa ka mandito kayo. Unya, yawan mo bagyod, pamuna-muna. Miyapil masiyang mga sektas, no? Grupo nga mga dautan, no? Nga nagtuo nga yawa maoy gamhanan. Mauto nga Santa Monica sige ampo. Aron nang siya Sagutin mausap sa iyang kinaiya o magmutuo na nato sa Ginoo. Sige ampo. Hantod niya nasakit siya, hantod hapin na mamatay, no? Sige luhod. Kaya dili lang iyang po niya iyang anak, apit mo iyang bana, no? Dugay sa tanan. How many years? Bata pa sa Agustin, ulit tao pa hantod na nadako na, nagtuto na. Sa diyang hapin na siya mamatay. Mauto nga si San Agustin, nagbago sa iyang kinabuhi. Mo nag-iingon ko no, sa according to the tradition, nga usahay na kaluha sa iyong ikaw, nanay, ikaw, inahan, minuha ka dugo? Sige magaganos ang Ginoong tangod dugog sa pag-ampo aron mabakuhan kong anak, aron magbinutan, aron din na sige lakaw
aron magmadiron-anon siyang pag-eskwela kayo sahay di magmadiron-anon sige magkawas ngadto sa uban sa imong uyab mamabdusan muna no sa magsiniaw katong itang mga inahan nga nayang mga anak na nag-drugs no natong mga inahan nga ang hilag yun tungod kay ang mga anak gitabang sa ilang uyab no tungod kay mo to sa iyang inahan daghan man kasinatian imo na sige ampo sige kung ampo rosaryo misa pero ngano naman ang makapaglaon mo to sa Ginoo sige ampo walay butang na imposible sa Ginoo no mao na nga ganun aman hangtod nga sa katapusan paghinawa sa imong anak nga siya mutuo man to sa Ginoo diha na siya mamatay maabot na niyang kamatayon na magtinga na siya nga unta siya mudahog man to sa Ginoo mga ipasaylo makadawat og sakramento sa konfesyon makakalawat ug mapana man to sa kalibutan ikaw inahan nga sige ampo nagmalampuson mao niyang bunga sa imong pagampo usay gituod ni sa Ginoo aron ikaw usa ka pruebas no just aron probahan ka kung mituo ba yun ka sa Ginoo kaya ang ibanghiyo na ito yung matakal tumito kaniya makabaton no tuuhin nyo ako nasamahan ang amahan niya kanako nagbuhat sa iyang kaugalingon tuuhin ninyo nga ako anak samahan ug amahan niya kanako kung dili panuog kamo kanako tuling mabuhat suden kamo ang muto kanako mabuhat sa kong gibuhat og magbuhat siya labaw panini kay mo tumanako samahan mao na maliyot sa tumahal Birhen Maria tungod kay siya sumbanan man sa kanang mga nanay tanawa ang mga Birhen Maria magtatambag isip magtutudlo no mga liya nato butabang nato damog nato kaniya sinahan sa kuning panabang mao na nga kuna kay magkalisod hangyo ka mo o sa katim nga mga kaninyo pag-debosyon sinahan sa kuning panabang every Friday every Wednesday kada Miyerkules pagnomina tabang ka sa mga Birhen Maria kung ikaw na kailangan pagtungo sa Diyos kung saling sa gahom sa Diyos o makabaton ka o kinawing walay katapusan no? Masulbari mo mga problema babago mo mga anak o makakaon ka sa sulod ng tulog ka adlaw o makabaton ka o dahong pagsaling pagtungo sa Ginoo tungod kaya itong mga Birhen Maria mananabang ng mutabang isip pagpagalawan nagto sa Diyos ng hikanato. Praise Jesus Christ now and forever.